Guys, nga og mangga nga aslom. Ngani mo ipatay. Nadi mangga na tamis. Ha? Nagi Man si Tiban ko. Patya sa rong susot si magstura Ruben mura magigatay. May pagabuntag din sis musa kay sa kibaw kag dis ang mga igsoon dang Ruben magtanong sa video baga kay daw. Pilingon kay Ruben, gichismis kang mama. Pagabuntag mo yung Igso ang Ruben ka kit anak ko gitanaw akong video. Basi na crush ka. Basig mali na to Alcobira apelido. Basi na crush ni Oo, basig mali ko. Unsay pangan? Wa ko kailaw eh. Unsay pangan gani ingon ka? Yan batian. Exercise itong nga ni. Patay na ilaw Ruben, wibis mo karon patay na mong ilaw. Di kay sakit si Lunay na unsa mo. Ma na pa MRI na si Ha? ate. Wala ko kabalo eh. Why you didn't ask Ha? her? Mora nagsakit na tuhod ni inom og wine. Hindi na alas 12 ang patay ng ilaw diyan. Ni inom og whiskey. May noon para makatug diretso. Sagdiin na siya, mora ni. Patay na ilaw. Mora siya yung kalipay sing kinabuhi. Inom ko Ako dagi ka. luas pis. Akong dila ba kay half dose na. So tungkol maluas ko. Kini akong giinom. Magkaon sa gamay. Hindi ko ano eh. Kaon sa gamay, gamay lang. Dali, ipakita ito yung reaction. Imong nang samot ka bati. Dito sa imong video. Kaon sa mangga. Reaction. Di ko madala eh. Ako po. As nun dito siya. As long kay mangga. In English is too sour. It's too sour. Too much In sour. English is The mango is not sweet. full of sour. Hindi na mahinog na kay Full Gnaw, of pero salt. grabe aslom. Full of sour. Salt. Ha? Salt. Salt. Aslum ba? Full of aslum. Gibutan naman ni asin. Sour. Wala kay ba gibutan ni asin paggama. Sour. Di ko bahalag bayran ko piso. Di ko ba? Di ko kaon. Ang reaction. Sige ka, pagkaan daw. Kaon, kaon. Dali. Ipakita pa din mong nawag tarong. Ang sa reaction Pati mo. ikag naong. Go. Murag baldi. Ha, may asin pa. Aslom dyan siya, day. Di Mura ko siya madaw. mangga nga. Murag Ika, pineapple. Kini- Na-taste na ko ang pineapple, day. Kini akong naong kisay mo laban eh. Mula ba? Mura siya mangga nga panglihi. May sabak kayo sa Taga Gcash 100 kisay mo lab. Liwa pa. Shot na ba? Shot ko dya. Wala na to. Ang imong kasat. Di na kong kaon na naman kasi bahalag bayran ko piso eh. Di ko kaon. Magkatakanta lang kaya ta diri, no? Matuog naman. Huwag mo ni problema. Katakanta tama. Huwag mo ni problema, no? Kay rules man na diri. Akong luwas. Kung di ata magkanta kung humana akong video. Mana kay sipon. 3 minutes pa ang video. Siksihan ako, eh. Ikaw ra gigisiksihan sa mga nangaon na day mo ko ano may We mga want to batas sa be mga FC. naka ni nangaon mo siya wag sila ingon ako. Ma, you know that it's rules. It's Friday. Sabado Rosie, moingon ta mo na ko nga. Text mo na ko ma. Friday maro magkita ta dito sa Wala mi lord. Hamden mga untas habang mo yung anak gid mo gid. Di mo di mo manawag. Wa pa mo iko panyapon. Totoo, kay Gusto ka Burger King? Burger King na lang. Palitan ka na burger. Sirado naman. Paspasa, oy. Sirado naman di ice. Okay Update na. pa ma. Kaya may correct na. 24 hours pa. 24 Pulis kini wa magimo na may sing utro. Ay po. Si Tiba na mo libre ni mo dai Burger King. Asan mo yung kunus amo bayran ta paita upat naman nakabuwan wa na bayran. Excuse Pwede naman man me. niya mo 100. Hala, ikaw ganina yung utang. Pariya lang mo duha nagtuod guys. Ikaw tuod. Di na lang moingon nga ma. Ako una lang to ang among duha mo. Eh, mas okay pa makadawat pa ko kato. Dawata na lang. Dito ka sa tinuuday. Di gyud nalugan. Gusto mo yung matugan ka sa tinuod. May pamingon nga. Kaya na wati kwarta ba? Wala May pamingon mo na ako. Mananinda bra ko ganina og kuan maluoy kay lakaw layo kay gilakwan maghatod jud ako natin si init kay nablagi og binignit ganina. Gabaan. Lang gabaan. You should be proud of. May pamingon mo na ako. Ako una lang to 100 kung huwam niyo kay wa ko kwarta ibayad. Gusto res tinuod ba? Maghul man mang grace ang 100. Unya Asa na utang man. ako 100. Unya na to 100. Na siya utang ako 100. Pariya di mo mga duha pro mga utang. Di ang ako ibayad nimo. Iya man giurman. Sabay ang utang.
Way pasa-pasa. Tiyat Di ba? na ipasa, Kaya ibayad. niya mama, paabot ka. Kung musa mo bayaran na utangan mo. Uy, nga nung paabot mo ko nga. Gisaad ba yung mobile katapusan Wala nga. man sa, daghan bang katapusan day. 4 Imo months. i-clear. 4 months mo to ng utang nga. Kisa may nangutan na 4 months. Bakit 4 months, 3 months, pag ito atong isang aging simana, 4 months Gamot na ka naman taon na taon. Mura naman muragano. Murag organo naman ni gamot. Sana ang taon Wa man na. Ruben, bayadi sa akong utang ni Mama Ruben Beck. Naningin na siya, Ruben. Ningil ba na ko sa binlad ni ba yung Ruben. bertiyan daw. Sige lang daw kong saad. Bayari sa siya, Ruben klaro. Beck. Ayaw po sigsaan. Paningil pa 1.5 ako utang niya pesos. Boyo. Ma, Bayari sa Ruben. si Ruben na lang itong bayad ni mo. Bayaran na ka, Ruben. Kasi bayad ni Robin. Wa mo gani suldo. Naapra kay Day kwarta, na ni Ruben, no? pension day. Nakalimot ka. Senior citizen na. Ruben, di ba na kay kwarta? Pamayad pumus niyo mga utang. Ayaw Sa may mga- video para di ni. Di mo mayad sa mga utang. Iburgar tanis katawhan. Day pagpaabot kung nusa ka bayaran. Nanabot sa naong. Pagpaabot kung nusa ka bayaran. Patulpo ta mo. Okay ra mo tubag rawan sad mi. Wala ba yelo nga na yung Musugot. mapisa sa utang. Oh, mas may man ang atutas tulpo. Uy, Umingon man sa nagpakauwaw ra ka. Magkamili Mama, pinihamay ta. Nagpakauwaw ra ka. 100 Pagkaora ka ka sa mayon si Tulpo, pili utang sa imong anak, 100 dirham. Kaya na imong gitawag diri day. Ayaw na lang. Ako na yung gituyo nga ipatulpo bisag 100 utang. Para din amo Mayon kong Tulpo. din amo mangusab. Sige na mo pangutang. Pwede bayad. Uy, day. Wala ba yung loan na na peso sa utang, no? Naaoy, pero di katong mga milyon na utang, dili po mga 100. 100 ram gani. Ino mo tulpo mga baga banyog naong kamo untay mo hatag siyang ginikan kamo mahinoy Mao mangutang. na mo put ang tulpo. Ikaw may inahanday. So, kailangan po kamuhatag si mong Mayon anak. man sa kong Tulpo, siya may nakog sweldo no, siya may kwarta so. Ah, gasalig di kadi mo ding ingon nga ana. Ala, atay. Tinuod pala. Naka-video ba yung kabiyo? Ayaw may pakita. Uy, kay. Salig Abi di ka mo lang. din. Wa mi nagsalig. I mean, wala pa jud may kwarta karon. Zero may reporto. Way mga kwarta yung kaon lagi mo gawas lagi pirmi. Karon raman. 13 Kay dirham. Thursday man ron. 18 po Igigi dahil. mo pumakak. Ay, si Makasala pa Diyos. makaktiban. Makasala. 13 dirhams. Anak ka 13. 18 dirhams. Karon gani nga mo sa gawas wagid ko nyo dalhaw jud mo. KFC raman to, di ba ka Sama maka-KFC? di ay bisa pag magkaon mo dito bisa pag Tara na, pag-ilis na pa, anto ta na. bisa pag Kagit magkauni sa bakala. Palit ni Cruzan. oh, Ignan bisag ka ana na mo. pa. Mo taw mahuybis mo ro ma ang kaon kas kuan kay kuan. Huwag gani may load. Wa jud mo wala gyud mo consideration. Consideration. Why Akala consideration? ko oras siya. Is it me hard? Ayaw lagi may ipakita. Kay Wa mauwi. mo yung mga heart. Mo nagingon dawat na tas dawat tunon. Unya, wa man pug gidawaton. Ang pira daw, Ruben. Nasa yung pira daw. Palo na ta mabi. Grace, gidala niya si Hailey ganina ni Ruben sa Loon day bulbul sa ako ano. ibta. Uy, gidala niya sa veterinary. Pila mong nabayran? Kuy magpalo. Uy, palo na ta mabi. 2-1. Mapa. Wala lagi ko kwarta lagi. 1 pura to 100 2-1. 100 ra gani. Pamayad sa mo kay ako ipaluhon ninyo. Nagpalibalik na dahil. Dali ba? 100 lang. 200 lang. Guys, please unsubscribe. Wala man kay mo bayad nako. Pila duha na ka buwan yung utang wag Uy, ibayad. isa may ibayad. Upat or duha? Unsa man jud? Upat ka buwan bo. Mana, Bayad. imuhang singsing man nalaya ang kulay. 100 lagi utang nila. 100 ka banisa wala ka grace food ko. Kabanisa Bayari di. sa 100 Ruben B. Dili mo 100 mo utang uy na sobra pa mo tos 100. Sa mo kay. Maminyo. Bayari sa Ruben Bro, B. iwan siya na i-video dire na. Ano Bakit bre may tibon? man matugan ko sa tinuod. Ayo. Ora tiba nagpakauro kasi imong kaugalingon tiba. Ano mo mo ko Di ba itulpo ko ta mawak mo. kay proud mo ko na ko'y utang na ko'y utang. Itulpo ta hinumo na yung utang. Ako musuwat kong tulpo ba itulpo ko kun do ka anak kay wala mo batasan. Mo na ni Tulfo. Tulfo, mag ano sad ni Magreklamo sad ni. Magreklamo sad ni. Kay iya magi-vlog, kay baka Istorya man cyber. sa akong tulpo nga way mo batasan ng mata ako ning gikuha niya. Moingon man sa may cyberbullying mo na yung gibuhat kay Ma, nag-YouTube mo ana, siya. uy, kibaw ka mo ana po ko ni Tulfo. Si kibaw ka Tulfo, daghan kay siya sahod sa YouTube tapos kami ginagamit ni every tanaw mo sa iyang mga video na ami tapos. Dos apa ko pagay ko Take ra siya wa mag advantage sa amo ah. wa Amo mag ba nag-dignity? nya kay mo ingon was tulpo nga magbuot day mo nga si Uy, tingog si ni mo YouTube si may Ate. nagsweldo nga magbuot mo. Dapat share man na 90%, 80%. Kamang baga sa nyug now. Ikaw kay nagigamit ra Pasildo man ka ko. namo. Oo, kay dignity ba na namo day?
Sa dignity ha. Rights. Nistorya na mo gusto tinuod nga namon mga utang mo na mayad. Matulog mi imo man 4 ginabidyo. months na wala bayad. Ay, tara. Ko. Bato-bato sa langit ang 4 months. Grabe sa 4 months. Uy, August na ito kung utang ba na himo rin 4 months. Unsa naman dero October na maron. October. O August, September, Nanguha pa ka na ko October. summer pa to niya. Karon kay winter na. Mag-winter ting lamig. Summer to winter pala yun. Summer pa to. August ko nang hiram nimo kabut-buot pud di mo no. Grabe na po ng ugos. August bitaw to dito. Hoy wala ba ko August, July. August Saba na ba siya pataka Ala lang. bus-buot. Sunod dili na jud ko pa utang. Moingon ko di na gi ko mausab. Mao na. Bisa pag muhilak mo na ko di gi ko pa utang. Grace, nos ako nang hiram niya. August na to Grace, yung pagbalinan ako gikan kay Rocky. Summer pa man to. Sa amin, August nga. First week. 100 gipaabot og upat ka buwan ate kadug. Uy klaro. Grabe na po, ikaw maldita na po eh. Pareho na mong grisda. Uy, excuse me? Are you talking to me? Yes. I'm a good payer. Iyo, good payer. Wa man lagi asabi, good payer. Paguna sa gani ko, kaya ako'y bayad ni mo. Ah. Naman sig alis imong naong koy. Alam man kay i-video tayo, makita tan. Pala utang na lang dyan tayo na. Takot na sa kog nang. Bayri po ta ninyo kay wa bi mato bi kog expo. O si Ito dito pag pagtanon ka ni Tulfo o ikaw ang nagrereklamo, unsay mo reklamo? Ireklamo na ko kung anak nga purma sa bayad sa utang. Motobag mansag ko. Did you tell to Ako foreman sa ilo Rapi kini Tulfo mga anak karapi, wa ni mga batasan, mga ulis gawas di ingon. Wala sa sabi. Maingon man sa ko si Rapi, we have different area of work. Depirin manawag mo sa way boss. Wala kami load. Way load. Saba mo diya kanang internet wa di ay. Wala ko gani. Wala. pag- May wala na gis, wagi kas katarungan dis. Uy, Wa pag- Sige daw, pag Nahagbong nakakay na sa ka, rason. nahawag Ano na yan, hulog no? sa rason. Nahagbong na sila son. Wa mo'y klaro ba. Sunod bukaon ako di ko managad. Uy, mukhaon, magkita kag imo, di magay may mutag dun. Nangaon mo pubugin nyo, mao bitaw mukaon sa Mugay, imo kukuha. kay fair. Wa mo'y klaro ba. The feeling is mutual. Feeling mo pamayad sa mo. Napili is ito. Kapoy Uy, mo man. mga Kung tasan. ano na mong vlog mo, mano, bayarin namin. Pila ka minutes, bayarin mo sa minutes. Wow, para quits na 100. Unsa mga bata amuro magdili ka ka sa butog ka. Maningin magbitaw. Ana, gidna, para na yun. Si Madam Kilay, gani, gigamit ang balay siyang silingin, itagaan ganyan 20 mil, o tagaay po mi. Gigamit na nimo among buong. Uy, kaway yung mga bata sa anak ra mo kay hibaw pa lang kun yung pamutlan tamo na ulo sa una pagagmay pa. Uy, mga batasan, mga bata. Mao ni mga kuan, mga kapabri. Kini mga bata mga wa jud. Nakoy tanong nimo, nakoy tanong nimo. Wa na gid kuan ni. Padung na gid ni. Nakoy tanong nimo. Unsa? Unsay lesson na imong na learn sa imong mama? Learn? Oh, Unsa imong nakuha? Ang reason nga ako nga na-learn ako sa kong ginikanan ang kapubri namong nagian. No, lesson mo gaga. sa imong kinabuhi, unsa imong nakatunan sa imong mama nga nadala nimo hangtod karon. Kanang one thing na gisulti sa imong mama ba nga hantod karon na dala-dala nimo. Ang akong pagkahinatagon, nadala na ko sa kong ginikanan. Na unsa man na naman? Akong mama manghatag man, di man siya dalo. Nadalo ang bitaw na ako ni mama. Unsa ang lesson sa imong kinabuhi nga like imong namahayan? Ay ko ignag ang aminyong Victor kay ug buingon kag nagmahay kag naminyong Victor. Ang di akong wala gimahayan ka- sa kong kinabuhi, mga bata na ko. Kamo. Ha? Oo. Ngano niingon din mig anakon minimo wa man miniingon maghimo mo bata para anakon mininyo. Kay Kamoy naghimo og bata. gipadako ta mo pa eskwela pa human niya ingon ana na mo kusog inyong mga dila, mga talinis kayo. Grabe sa talinis sa dila. Hoy, Murag sawa. hoy, wa mi niingon nga maghimo mo bata gimuag ba ni sa Grace Lourdes Bin Laden regime. Wa mo naghimo. Ikaw ang naghimo Ako may nagantos. Ikaw gani Sukat naghimo paggamay na mo. ako nagantos hantod na Ah. karon. Mas ako ko pahuway ani. Wala koy pahuway sa kinabuhi. Maunsay kanang Kabalo mo sa sitwasyon niya nga mabut-buot. Unsa sa Grace? Nakoy tanong. Unsa? Kanang unsa ay muhang gusto sa imong life nga kanang wala Karon? nimo nakuha ba pero Gusto nimo pa maabot. maabot. Wala na ko gipangandoy. No, unsa di Ang imong ako ambition lang pagka bata? ang ako lang mahuman ang mga bata sa eskwela. Unsay ambition nimo ba as ikaw? Ambisyon ako? As ikaw.
Tas imuha ba, imuha nga maabot na gusto nimo pang maabot. Ang akong gipangambisyon nga makapay-eskwela ko ninyo. Mao na akong Ano mo gipang own ba? karon. Karon ba na unsa pay pangandoy Ang akong nga gusto pangandoy nimo nga padayon? mag-sitting pretty na ko day. Ay, day, posible. Mao na akong giingon Sa kailan timprete. kanus apa ka maabot sa akong kinabuhi nga magpuyo nako. Kung pangutan namin mga kamo sagot mi. Giatay Tama, ina. paminaw. Pakanon na lang Unsa ko ba? ambition nimo pagkabata nimo? Pakanon na lang ko ninyo ba? Ay, unsa di ambition nimo kanang bata pa ka ba nga? Atay daga na lang numero diri. Ma, pangutan namin ma unsa mo mga question namo nga Kita magtanong gusto nimo niya, dali, pangutanon ano, pero ano? dili nimo mapangutana. Or na kay mga pangutana nga wala pa nimo na pangutana. Ang akong pangutanan ano wa mo respeto nako. Namo may respeto nimo. You didn't see the good Ayun na side. siya, Agoy. ayun na siya tanong ka day. Kapoy. Grabe kinasagtan. Mauwaw did mo. Oh, istorya naman ko tinuod. Namo may respeto nimo. You just don't kay lagi magud nimong Ay, sa'yo, nakikita imong ang tubag. mali namo. Sayo ay nabugit point. Ang imong lagi Ang respect nakikita. na anak permente. Yeah, it will not go away. English na sa Cebu. I mean, di ang akong buot pasabot ang respeto nga naga na perminti. Unsa na learn nimo sa imong siya last ba? relationship? Last relationship. Kisa may kung last relationship imong papa raman Bugay buwang. unsa imong na learn sa iya ka ba? Learn? Yeah. Ang kapait sa kong kinabuhi. Ha? Unsa ka? So kapait. nagmahay ka mga anak nimo? Ang kapait na Tubaga mi, nagmahay ka na himo What sa minimong ni anak. daga naman tong video gihatay Hoy. kinabuhi. Tubaga po, nagmahay ka nga na himo minimong anak. Wala ko nagmahay ko sa sitwasyon akong kinabuhi nga ngano hay na ang utlanan. Pero are you thankful sa imong life? Pero pasalamat kasi mo kinabuhi karon. English, gibisaya. Thankful ka sa imong life? Di wa ko nagpasalamat sa iyong amahan, nagpasalamat ko sa Ginoo. Di ba karon gani nagpasalamat baka unsa imong Liko jud kini sa permi pa. Liko kay Liko kay ka wa ka sa focus. Ni istorya naman ko sa tinuod. Unsay Ang amo ganing pangutana, thankful ba ka sa imo ang naa karon? thankful jud ko do. Kay proud jud ko sa akong pagkatao bisag wa ko grado nakapa-eskwela ko ninyo. Unya kamo respeto nako. Naalagi may respeto. Wala gyud mo respeto lagi. Naa lagi wala kakita. Asa yung respeto ka mga unos gawas di mo moingon ako. Mo dili naman na mao ang reason, di naman napasihan. Wala pa ba ko kakaon. Alam ni mo dili naman napasihan ang Is dala just Burger King pod. Ah, grabe. Ma, daghan brad hatin si Tiba, di ko libre mo. Bayad bi man ni sabi, wagi ka ni bayad. Patay. O pagay ko bayari sa Libre na gani pabayaran. Sige na mo, kapoy niya. Sige na mga kapobre, kini mga bata, mga kapobre. dinay kay mo. Gayaw-yaw ko ani kay mga batasan, mga bataan. Sabade, kapoy mo dali So dito sa kwarto ganun diri mo kang ako may kinaunan diri. Alas si mama di pwede magstorya sa sud katanga. Ato to ka man chilis ko. Ako na may patuod ka man kili. First come first serve pala ning istorya ha. Pahuway de kasi kapoy mga tulog na ko. Bye mga kapobre, bye. Bye. Siyo ko sa buntog di sabok kay siya day. Masaba kay kabuntag man nakadungog ko Salamat sa nimo. inyong ay mo pa may butangi gapas yung dunggan. Asa mo pa atuloy ato ko sa kasada mag-live. Naabot na siya live. Kusina mo background ka. Naka-proud ka. Pakit na ning ginabuya. Mag-live kung mo layas ko diri ari kung ngita ko balay nindot mahuwat ko. Sige ro kag imo na ano. Kapoy kay ginabuya mag-live ta kaldero ang akong mga background. Di, kurtina, basura na tanaw mo background. Uy, di ka kalimtan sa inyo kasi di siya nag-ingon. Where's alone na? Bye. Wala ko pakialam. I don't care. Oy. Kana Kalas. kag funds. Bye.